kaayo picture ni mga kabips, tanawa mga pati nila dire, mga pati mo ni pati dire nga kuan kayo ba kanang unsa ni ngalan binuhi nga pati pero walay tagiya. Walay tagiya ning patihan ni. Yahay kay dire sa Italy kay walay tagiya ning pati. Ang latagaw nga pati ni siya. Tarawa daghan kayo. Ang bibi kay ginahan og pati. Pati sa Italiano pa na pichoni. Ayan, hindi diba? Mani ang playground diri sa pang baby. Nya, ang co-op kay mo na ang co-op mall. Ayan. Naggala-gala mi sa akong baby karon kay wala ulan, wala sa init. So nindot kaayo og igala. Gala-gala min sila lakaw. Di ni siya magpuyo sa balay good. Nya maka-disturb sa akong bana ba nga apam. Akong bibi nga apam hindi magpuyo sa balay, di ba? Thank you for watching.